DXDC Radyoman Report. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang usa ka negosyante human kini gisuwayan og pusil gahapon sa buntag, February 21, 2024 sa Circumferential Road, Purok Santol, Barangay La Filipina, Tagum City. Sa interview sa DXDC Arman Navauca nga Police Lieutenant Joe Marlon Cabe, ang Chief Investigator sa Tagum City Police Station, iyang giila ang negosyante nga mao si Rinaldo Knukoy. Gibutyag ni Cabe nga duha ka sakyanan ang nadamyos suman milapos ang bala sa pikas nga wala mabantay sa duha ka drivers. Mismong sila bang katong na-involved nga madamit ang duha ka sakyanan, wala daw sila kabantay mo, di ba? Sila tubag po kung kinsa unsay gisakyan. Nakadungog lang gid nila buto mo niya. Bantay nila sila ng mga sa amin, nanay damage. Kato ganing isa man kay abi daw niya gibato ra siya bato. Sa initial sab nga investigasyon, gisaysay ni Nukoy nga wala siya'y kabangi ug wala siya nadawat nga death threat aya nahitabo ang pagpamusil. Sa pagkakaron, nagatuyok na ang kapulisan sa shooting incident area sa pamasin nga makahipos sila og mga CCTV footages. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.